wala ka maminyo kay. Hawa na kay labot, ana bong. Basta kay balik mo. Balik, mer. Layo. Sige, kamera. Ready? Kamera. Action. Wow. Wow. Wow, wow, wow. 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 Cut! Maayo ha. Usa man to, bobong? Gikapoy nako direct na hurot akong best acting. Aw, nahala, bobong. Kay gigapoy naman ka, nahala. Pag switch mo role ni Elmer, balik ka to. Sige, switch mo. Aw, naraman di ay na, di siya man ganiha. Pagdali, bong. Sige. Kamera. Action. Wah! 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 Usa man na, bubong! Di ba ako ingon nga kamong duha mag-switch mo role magbansili mo pero ngano ikaw may nanghadla kuno ana no? Matay nung ka direct, wa makay klaro direct. Abi makug amurang posisyon magat bansile. Gadangag laman ang imong agi, bobong. Natural ka na kay magbansili mo role. Of course, ka na mahalin niya magbansili pod mo. Hala direct, sorry na. Balik. Sus ko, adios ni mo, bubong. Sige, balik, mer, balik. Kamera. Sige. Kamera. Action. Wow! Matay nung ka, may kurata ka na ako ni mo diya. Ganiyar ka? Usa man ang kalakiha, bobong, di man na mo linya. Kamatay po na, kana expression po nimo, uwi kaysa nga tanan. Kana gipagpakurat ni Elmer nimo, ang imong expression ana, nga kana po nakuratan ba? Matay noon ka direct, pakapilian kay nimo noon, pang Oscar bitong aktinga. Oscar ka diha. Osbong, nyate ka. Why lami, bobong? Balik hadto, no? Matay noon direct, kiwag ipod kay direct. Si Elmer, di ka balong mo acting? Di ka balong mo pakurat. Ilisi yung tani. Aw nala, sige, bobong. Bansilian na to si Elmer. Bantay gyapon din mo makuha, ha? Bantay gyud na ihapos ginako ninyo bangko. Balik-balik laman ta. Moy, pull out. Puli si Elmer. Oh, sige direct. Aw ka na noon. Sige, Mer, pull out din ha, Mer. Si Kuan Bansili, si Moy nimo. Sige. Bantay ka na koron. Buwan na sinina, Moy. Sige. Sige ha, bantay ka na kung di mo kanimao, bong. Camera. Action. Ah! Kay. Tay sa ano? Kap. Mamang gisagpa man nimo na, bubong. Minsan si Kinsa gid po direct, matay bati kay gnawong lami sumbagon. Bisan pagbabatay nagnawog, bong. Nganong kinahanglan masagpaan nga wala man na sa script? Magpasalamat gani ka direct kay ako rin gisampalong, wala na ako sumbaga. Matay ngilan gid po kay gnawong. Sige na, sige. Gikapoy gyud ko nimo, bang Bansili mo, Moy. Bansili mo. Switch mo role, bong. Ha? Bansili. Ngano man direct? Basta, bong, Bansili. Banala, magdali, Moy. Laya kay ani. Tay ganiyan ta ani. Sos, kung ginodahan, pamuro. Sige, kamera. Rolling, kamera. Action. Wow! Sakita kay direct Tangan eh. Eh, puno na wa na gito ka nga ana, direct. Ano man ka direct? Ang snack. Namo snack diha? Katubay yung pag-acting o pagsagpa ba? Di okay kayo pang bis acting. Tay, nakis snack ko. Snack ba?